So kay human naman tag-unboxing, ato na pong i-rebox. Ug iuli sa YouTube. Kay di na ako ni deserve. Kay nganong silver play button, dapat the pink button. Hi everyone, or every bugan, mga pink o bugan. So karong adlaw nga video is mag-unbox na gyud sa silver play button. Naabot na gyud siya. Wa gyud ko na-expect nga ana ra gyud siya kadali moabot. Kay sige ra man pud kog email sa YouTube na ipadala na. Kay kaswerte ba ninyo? Kung ako anang dawaton. Actually, gahapon pag yun siya naabot. And, mga ganito, excited na kayo kung nga maabrihan siya. But, kagahapon na ako kayo mga ginapang asikaso, nga other things. So, wag siya naabrihan. And karon kay atoan yung malong kaab. And of course, before data mag-start, gusto lang na ako i-shout out tanang mga nagpalit sa Randolph Vibes merchandise. And, ayun, dako jud kay tabang to ang inyong mga napalit kay ato siyang ipang-donate sa Typhoon, Ulysses, and Rolly nga mga victims. So, daghan jud kay salamat and ato lang silang ipang-shout out. So, ayan, thank you so much to Maria Enis Alikaway, John Ray Edward Natavio, kay Maring Vice, dinha sa CDO, then to Mafia. Happy birthday to Mafia. Ingon ni Camille Lumapas. And ayan, namalit gid ni sila og shirt. And of course to Doc Kier, Anthony, my dentist, and to Ma'am Claret. Daghan jud kay salamat. Grabe gyud kay ka-supportive, no? Grabe gid kay ni sila ka-supportive, no? Ani akong Bang family. Ayan, daghan jud kay salamat Doc and Ma'am Clark. And to Dancy Lopez. And lastly, to Harold Burgos. Ayan, daghan jud kay salamat. Iubang namalit nga natabunan na ang ilang mga pangalan nga gipang-send sa ako. So, sa mga nakapalit, i-message lang ko kay Aron, mabuhatan nato na greetings. And dako jud kay akong pasalamat sa inyong support sa ato ang merchandise, ato mga pa-t-shirt. Kay dako na kay na siyang matabang sa mga biktima sa Baguio. Kay ato na ipadala dito ang tanang halin. And of course, ako ang gisuot karon nga Bisaya t-shirt. Ayan o. From cultured.ph. Ayan, i-search sila sa Instagram kay daghan kay na sila mga Bisaya related, mga Bisaya coated shirt. They are breaking the Bisaya stigma nga kung asa usahay tawgon ta nila nga kung Bisaya daw ka, katabang ra daw ka, wala daw kay ginapag-aralan. Kanang ana bitaw and lain ra kaayo paminawon. Kana bitong ginatawag ra ta nila inana. So, I hope nga inyohan silang suportahan kani sila nga Instagram shop. Kay ato apod yung patunayan nga di pod yung basta-bastang mga Bisaya, of course. Naapa po din ini kauban nga tote bag or unsa ba tote bag, tote bag. And ang nakasulat is, sorry, my Bisaya accent doesn't bother me at all. Then, thank you kayo to cultured.ph. And aside from aning akong gisuot, kanipod yung akong kwintas ug mga aritos. Dagan kayong salamat sa Mats Silver Cebu. Dahil yung salamat sa Mats Silver Cebu. Ayan. Gikan ni sa ilatan awa o. Like, perfect nga mga silver. Ayan. And bongga gid kay siya nga pagka-silver. Like, makita po gid nimo sa ilahang Facebook page nga. Kanabitong ginadumog gid ang ilang store dito pa. So, kung taga Cebu ka, and actually, not just taga Cebu, kay worldwide ga-ship gid daw ni sila. Ayun, perfect ang quality sa ilahang silver kay kana bitang sobra niya kasi black. Silver pa ba niyo? Foil. Foil. And ayun, naa sila sa Crossing Pagsabungan, Mandawi City. Open sila Monday to Saturday, 9 to 6 p.m. So, sa mga taga Cebu, pwede rin kayo ninyo i-visit ang ilang mismong store. Or you can also search their Facebook account, Mat Silver. Ayan, ako lang ibutang ang mga link below. And of course, to Ate G. Ayan, na siya gihatag nga bag, the owner of this cafe. Nga kung asa ko karon, the Brood of Nine Cafe. Ayan, perfect na kaayo. Like, kalaysyo ba? Ani nga bag. And I think ikaduha na gid niya nga nahatag sa ko ang bag murag unsa gyud pasabot murag isamo ka na gid si sa TG sa ko adiri murag ano sige makabalik-balik sa akong cafe. So ayan, thank you kaayo Ate G. And lastly, last na gyud ni siya kay murag dapat abot gid mo kung kanas pa magid siya mag-unbox.
And kani kay importante gyud kay ni gipadalan pug ko sa a group of local coconut farmers from Oroqueta City. Gipadalan ko nila mga products nga made up of coconut. Katong gi-story sa Instagram last week kung nakita niyo or kung wala ninyo nakita, ako lang ibutang ang link para ma-direct na sa ilang store kay kailangan niyo nato sila suportahan kay 100% sa ilang net sales mabalik gid sa community. So dako na gid kay yung tabang sa mga farmers kung ato ang pamalito ni ilang product, like naa sila yung mga soy sauce, naa sila suka, of course naa po sila honey. So ayan, basta daghan yung Islawar products ay mga barato ra kayo, naa po sila sa Shopee. Basta ibutang ra gid ako ang link below sa description box. And ayun, support local, let us support our farmers kay dako na gid kay tagtabang ana sila. O di na gid nato padugayon, marag kailangan na gid nato mag-unbox sa silver play button. May gadi na gid mo kahula. So naa na gid siya from YouTube. Like nagi pangalan no, nagi diri ako tinod anay nga pangalan, Ship to Randolph. Ayan. Soberano. Char. Alawi. So, saan niyo ba abri? Gamitan ng suwang. Pila ko na naabrihan na siya. Kaya ganap itang naan na siya yung mga marks of kanang murag gipugos yung abri. I think sa customs ata. Ano mang hilabot man mo? Wow. Then, of course, I think for security purposes, murag ilag yung abrihan. Feeling na po nako. Di po ko sure kung ilan na gining na abri. Sige, kambyuan o pangalan, no? Wow, so, kinsa pong pangalan na. Ala, abrihan na gid na to. Tinod, anay na gid yun. So, yun na, nagsamok-samok pag yun ta nang hiram, kita gunting, no? Kaya kita kadala. Oh my God. So, then, di day Randolph ang nakabutang diri agad, no? Ano, bitang, or na mali ba ang spelling? Dili jud Randolph Vibes na page, na channel na ako. Pero ila po siguro nang i-check yun, eh. So, ayan, we're gonna like, wala lang, maka-excite lang yun. Ganun bitong makita na ginather siya. Timura gahapon pag ipo ng gigil anig tanaw, kagabi isad. Like ako at siyang kita na mga, di kita niyo pwede abrihan nga walay kamera. Wow. Dili kay lahi rapod yun no ang feeling nga. Ato siyang abrihan nga naamo. Kay of course, kung dili po tungod sa inyo, di man po ta makadawat ani. So, naarapod yun mo ikatungod nga makakita. Nato ani siyang abrihan. I think na itong atong bag. Oh my God. Ito lang. And first is, makita niyo mga na iPhone nga black. So, pwede na nihigdaan. And then, ay letter, of course. Na-actually may sulat dapat. So, nga wala na lang gichat ni sa ako. Nga gisulat pa. Alam, makita na siya. Na siya likod sa tabo na sa atong phone. Di sa yun ako taong kung correct bagid nga pangalan na ako ang nasulat. Of course, ako adi siguro. Ayan. So, from YouTube. And a letter from YouTube to Randolph. Anong pink mang kagbogan? Dili. If each of your subscribers were a light year, they could take you from one side of the Milky Way to the other. Uy, isa naman ni, maragwat yung kasabot. That's far. Marag ka na malayo lagi daw. Ang far lagi dito nasabtan. And it's why today we're so excited to celebrate your special YouTube journey. Ayan, with you. Not only have you brought a unique voice, unique data of voice, and style to the world, you've also created valuable connections and built a community along the way. In that spirit, YouTube is proud to present you with the Silver Creator Award, which celebrates your hard work and incredible achievement. Congratulations on this amazing milestone, just one of many that we hope will follow in the future. After all, there are countless others out there who have yet to discover your passion and dedication. Whether they come to your channel to learn something new or just for a laugh, a whole new audience is waiting for you to inspire them, just as your growing community continues to inspire you. Ayan, Randolph, nasabtan yun mo yung YouTube. We can't wait to see what you do next, and we'll be with you every step of the way. Yours sincerely, Susan Watch Kikiriki. Basta yung pangalan, uy, like, lisa yung kayo i-pronounce iyahang apelyedo, Watch Sikaike, the CEO of YouTube. Susan Watch.
Murag na problema pa ko sa apelyido kaysa sa unsa G sulod ani. So ayan, thank you so much Susan. Char, mura lang yung kumare. Kumaka Susan. Ayan, napay gamay nga letter. So ato agi hapong basahan kay at least makabalo mo kung unsa if kamo na pud sunod ang makadawat, di ba? I know na mga aspiring content creator nga nagtan-aw araw. And congratulations on your subscriber milestones. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award inspected and packaged with great care by Rick. If your award was damaged during shipping or if you have any questions, please contact us at scamberlu@email.com. Ayan. So, maunhigiting of part. Hinay-hinayin na ito Abri. So, ayan. Hinay-hinayin din na ito Abri. So, ayan na. So, ayan na. So, ayan na. Balik-balik kong yun. Isa di ko matanang. So, kamo na lang sa gitang tanaw. Tama. Randolph vibes na kabutang basig din. Yeah, tama. Oh my God. Born September 3, dying. Lapida na ito, no? So, ayan. Of course, ito pag yung abrihan yun sa yung plastic. So, habwa o nagyod na ito siya. Gikan sa yung plastic cover. So, metal gid siya, no? Abi mo na pagdati nga ka na bitang namuwi nag-ingon nga kahoy daw siya, made up of kahoy. Kahoy na kayong nigon niya. Kahoy pag ginangihatan. Dili bita. So, metal gid siya. Oh my God, grabe siya kasinaw. Ayan, oh my God, ganindot. So, explain ako sa inyo ha. Naka-reach tag 100,000 subscribers last November. November ba? Tama na November, karon naman. November 2. Bali, after 2 weeks di ay, bago pa daw na sila mag-send sa imong notification sa imong creator studio, YouTube creator studio notifications. Like, dito na daw sa mag-send and mag-email po daw nga pwede na daw nimo sendan kanila code para ma-claim na ninimo. Pero okay, wa ko kahulat. Like, 1 week pa lang from reaching 100k, nag-email na ko sa ilang nga, anak lagi to inform them nga naka-reach na gyud ko. And mao to na process dayon nila nga kanang gisendan na ko code and mao to. Dito ala na ako i-fill out na form. So mao to na jud and dali lagi kay siya. And mao kay to i-request pag gina siya, di gina siya nga kusa lang nga moabot sa imo ha. Kay naay uban gay naabot nag mga 300, 500k. But dira pa jud nila nakuha pa ilang silver play button nga. But sila kabalo nga i-request pag gid siya sa YouTube. So mao to and pagka November 14 man ata to na buhat na dahil nila and then na-ship nila November 16 then naabot gahapon November 23. So 1 week ra gyud siya from shipping. Naabot gidayon siya and mao gyud ni pukaw nako gahapon kana pinang nainanokto ko niya from YouTube day ni madam like ni ana gyud ang naghatol. So nakaana gyud kong hala kadali ra ba na kay ang kong gina-expect is 2 to 3 weeks pa gyud siya before maabot kay of course you can pud jud bayad ni siya gawas and mao to na gyud. Thank you so much. Oh my God. So kay human naman tag unboxing ato ana pong i-rebox. Itong iputos og balik ug iuli sa YouTube kay di na ko ni deserve. Kaya nganong silver play button, dapat the pink button. So ayan, of course, daghan jud kayong salamat sa inyo ha. Kay kung dili tungod sa inyo ha, di kita makadawat ani. And sa mga Team Perfect Worldwide, di ba? Mura jud tibok kalibutan no nakaila. Dili kay group jud na sila na mga pag-group chat, mga Voganatics. Ayan, klase-klase na sila ng mga fans club ko nung sana all na fans. So ayan, dagan yung kayo salamat sa inyo like naagyud mo through thick and thin, through my ups and downs. Ayan, labi na sa admin nga si Ross Marie, si Shai. Oh my God, thank you guys sa inyo ha. And sa ako ang team, the Team Perfect nga naadiri sa akong duol. Nga kauban yun ako sa akong mga shoot, mga endorsement shoot, mga vlog. And ayan, si Devon. Salamat kay Devon. Mura yung wala diri. Devon, Katrina, Wellin, Dave, Winston. And of course, sa Team Perfect Cebu, ilabi na ilang mga Arnel, Ma'am Ike, Sir Rocky, Maglo,
and the rest of the team perfect. Daghan jud kay salamat sa inyo ha. Again, this is Randall Vibes. Ka-perfect ba? Kahamis ba gihapon? And see you sa next na video.